Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto sa Hesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tao nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mi pahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao diadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao didto sa templo ug biingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway unsa ka lapad ug unsa ka abunda ang grasya sa Ginoo, dili matugkad niya. The more nga mo immerse tas atong kaugalingon sa grasyas Ginoo, the more sad nga mag-anam siya kalawom ug kadako. Mao na nga diris unang pagbasa, siging miss your hangtod nga di na niya malakaw, maglangoy na siya. Kumusta marong grasya des niyong kinabuhi? Naglakaw pa mo o naglangoy na? Naroy uban kasi gigmahays Ginoo kay wa na jud kunoy grasya, paita, pulos na lang gyud problema, pulos na lang di malas. Wa man gud kamosunod sa Ginoo. Tanawa unsa may gibuhat sa anghel ni Ezekiel. Gipasunod siya, misyor ngadto. Kon siya, sige, lakaw ngadto. Di man ta mo lakaw, ini gud lakaw ngadto. Di koy. Di anar ka diha. Anar ka koto banang taga-kiting ra.
Labi na gyud mo atras pagita ini gud padayon nga tug lakaw mo atras pagyud nasabot wa na jud kay grasya. Kasabot mo ana. Wa man di mo kasabot. Kana bang magsigitag supak-supak Ginoo ba? Kana bang di nato sundon ang iyang kabubuton mag-annam og kauga ang atong kinabuhi? Kay ang sugo sa Ginoo maunay makapahimo natong sana makasud ngadto sa iyang grasya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kuyog siya nato pero di siya mamugos nga mukuyog taniya. Lingi ay mong tupad na kinsa maroy kuyog nimo. O Ginoo gani wa gyud kay problema. Wa gyud problema. Kana bang wa na gyud kay na naman tanan. Pero naa gani karoy problema, naa karoy kabugat nga gibati, naa kay kahasol nga gibati nga mura kag maguol, mura kag masuko, pasabot dili Ginoo imong kuyog. Yawa. No, maro man kay nang yawa. Adto man kanya dadon sa kunuhay sayon nga kinabuhi. Nya dayto padung dayto sa pagkawagi ayo. Nalitan wa kay kwarta ingnon kasyawa pangutang. Hay may sayon pangutang o antusan ng pagkaway kwarta. Hay may sayon ana. Sayon kayo ang pangutang. Kay karon dayong adlaw madawat man nimo ang solusyon. Pero muingon gali siya, antusa lag mga usa ka buwan ay gyud pangutang. Siya wa na mo koy makaon. Pag-init lag tubig nya moy imna. Nya butangig dahon sa gabon or dahon sa bayabas. Nya mo na siya imna. Kuan na kana ganing igo na makapabuhi na nimo usa ka buwan. Ay lang gyud og kuan. Uy di madahon siya ala palit na lag luya. Nya moy kaon-kauna ang luya. Kay kuan man sana tambal man sana ang luya sad. Kuy kalain sa dani ana amo kini imong buhaton di mangutang ka tanawa inig-abot nas imong utang daan og bag-o ngutkot kas imong adto ni kas Ginoo in taon makabayad ako sa akong utang iyang Ginoo nato na sugod na unya og di gyud kabayad Ginoo pay pasulot wa ka kita Lord kalisod na ni akong kahimtang kalisod na iyang Ginoo ikaw ra gyud naglisod-lisod nimo. Katong sa kada nako misyon ni sunod palang unta kaato galangoy na unta karos grasya. Inigingos Ginoo nako baligyag slat. Baligyag slat. Wa may halin Lord, padayon lag baligya. Tanawa di ba? Maglangoy kita sa grasya. Na magi mo palit. Kanang uban di mo palit, wa na. Uga na kay nagkinabuhi. Mao bitang wa mo palit kay ang iyang hunahuna wa siya kwarta pero kusog kaayo ditong patada ng suertris kusog pag kaayo magsigig panguan pamalit anang bag-ong mga gadgets na pangusab ng ilang mga naong malit anang bag-ong mga igsusulob nya wa kunoy kwarta nya ang pagpalit og 500 nga pesos nga slot nga SBF dan di gyud mo palit abot na lag usa ka buwan di gyud mo palit pwede ra man ka mo palit ka usa-usa ka semana labaw na nang atong God's protection sa atong usa healing and joy para sa atong pista kay tagkuan ra na tag 100 bisag kada adlaw pa kapalit pero wa gyud ikapalit mo na ang measurement sa Ginoo sundani. Di ba munindot imong kinabuhi mo nang pag-ingon ni Hesus diri sa atong ebanghelyo niingon man ang tao di madasir di jud ko kaabot dito sa linaw mukutaw ng tubig di ko kalakaw wa say mosakwat nako kana bang ang iyang hunahuna ba kanang
Nagsalig siya sa mga kalibutanong pamaagi. Nya niingon dayon ang Ginoo, 38 naman ka katuig nga masakiton. Nya imo magining giantos nangandoy mangyud kag kaayuhan. Ano pa murabag ning utong siya ba? Ni antos siya 38 katuig. Sinan ka nang paralyzed ka 38 katuig? Kana si Brad Rocco pila na nakatuig na paralyzed? Ha? Ay ipasa ninyo ay bana-bana ba? Kamo go dinhi mo inaa dinhi. Di man kuno naingon anas Brad Rocco una. Siguro pila? Mga 20 years. Nya nakita na to sa Brad Rocco diya, okay ra gid niya. Basta na alay kulapo, daog ng kinabuhi. Kamo kuno'y lingkod diha tibok adlaw, nya higda pa ng siminto. Usahay tabunan lag sako kay tungod anang iyang mahigda o niya muuwan gilangaw na into sa Brad Rocco. Kafe katulo na kuno siya palit og lungon parang Brad Rocco pero antos lang Brad Rocco diya. Ana, o tanawa karon abot yung panahon anay balay sa Brad Rocco. Napay CR, napay sana katre. Pay tubig hastang hapsaya nagnaong Brad Rocco kada adlaw namligo. O na diri way ligo. Hangyo paghayhayan, butanganan sa plato, butanganan sa napay altar, napag electric pan, ngayo pag radyo FM AM. Di mo agwantas Brad Rocco diri nas Loyoy, muli mo lingkod lang sa diri kadiyot, pag human balik siya dito. Nganuman, anak gyud ka anang porting inita, di ay electric pan, ligid-ligid pa ka. Nya mga butrang mga pagkaon, ana. Gusto kag tambal, ay tambal. Gusto kag chicks, na ay chicks. Awa de, nagyapi. Kanamang antusa ba? Kanang antusa ba? Makakita jud ka og grasya. Mao ta din di man ta magdali, wa man sa ta ma-stress. Maligya tag slat. Ana. Hinay-hinay. Moabot yung panahon nga mahurot ra kini siya. Nya ikahurot na ana nasad kita nasad taog bag-ong structure. Sige nasad nahinay. Pero ang resulta matud pa dire dili gyud malarag matud pa sa salmo ba. Dili malarag ang iyang dahon. Magpabilin kini salmo ba to o sa first reading. Ang kahoy nga gitanom diha sa daplin aning maong suba kanunay mabungahon, dili siya malarag ang dahon, di muhunong pagpamunga kay naa magid siya sa suba. Ingon ana ang kanindot kun kuyog nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang nakaapan lang karong panahuna kay murag layo na kita sa Ginoo. Ngano man ang mahitabo sad God kun mosunod kita ni Kristo sama aning nahitabo niya karon dinhi ang gahom ni Kristo way hunong sige gyud gaawas ang iyang gahom ang 38 katuig nga paralyzed sigig pangandoy matuslod siya sa tubig kapoy kayong iyang gihunahuna mamugos pa siya kadto pero pag abot ay ni Kristo kausara siya giingnan Kristo tindog niya pasana ng imong gihigdaan wa na human na. Kaya nga naman grabe ang gahom ni Kristo ng igsoon. Pero tanawa, kung sa'y gidangatan, pagkahibaos mga Hudiyo, mga leaders, nga si Kristo di ay mo'y nag-ayo sa masakiton o nagsugo niya pagpasan sa iyang gihigdaan sa adlaw ang igpapahulay, nagsugo dayon sila pagpangitag paagi, paglutos o pagpatay ni Jesus. Dinhi manggos kalibutan, mailad ta. Kung musunod tas Ginoo, ano bang musunod tas Ginoo ba? Unya atong buhaton ang iyang kabubuton. Nindot ang atong bation, pero dili nindutan ang kalibutan. Masuko. Mao ginay mahitabo. Masuko. Nya ini kasuko na
atakihon ka. Sakitan man sad ta inig atake sa mga kalibutanon. Muna usahay mo give up ta, para way gubot, give up. Hunungan na lang na. Hunungan na lang. Muna. Kamo. Musunod ka sa kalibutan, di jud ka kalibutan, musunod ka sa Ginoo, nga di jud ka maningil anang utang. Way masuko nimo. Ha? Kana bang di jud ka maningil anang utang ba? Way masuko. Oy, kung asawa ka ang imong bana magyaw-yaw. Kung ikaw usa ka ginikanan ang imong anak magyaw-yaw. Kung anak sad ka, nya di jud ka mo ningil utang, yaw-yawan sa kas imong ginikanan. Ha? Di ka maningil, kami gani diri galisod nami, nya kana mga tawhana hayahay ana, di mo bayad sa utang, ikiha na mga buang-buang mo. Ayaw lang ma. Ya, ikaw, hay may mong palabihon. Kana sila o kami? Anak naman na. Kana ding asawa nga di gyud masukos bana bisag nangabit. Wa day magyaw-yaw ana. Kana bang imo rig yung pasayloon bisag nangabit imong bana, hastang kabit imong higugmaon, way magyaw-yaw nimo. Na ay daghan libakon ka, ingno ka na buang-buang dakway. Nalibog ka tingali na murang nagbugo ng kana. Usam ka na siya, anaon, danghag, tanga, anaon, luko-luko, matod pa sa mga Tagalog. Nanon di gutang ka masuko anang gibuhat sa imo, badlunga na daghang magyaw-yaw ni mo anak. Labi na yung musunod ka anang gisultis Ginoo nga, isulti ang kamatuuran. Kana yung tinuod ka ba? Isulti. Basta daghanang magyaw-yaw. Ay ka na ba? Lingay mong tupad. Yung na di ka masuko o sultihan kag tinuod. Di mo masuko, kanang sultihan mong tinuod, nga kanang imong kilay nipis na gyud kay na. Muna kay masuko man ka imong badlisan aron matabunan ang kamatuoran. Di ka masuko nga kanang imong buhok ubano naman gid na kay tiguang naman ka. Mo nang imong kolor-koloran aron mura kag batan-on, tiguang na ka lisod na kag lakaw. Ika kita sa daan na pa diri, ikaw manginsulto man ka. Sakit. Pero ang kamatuoran mausay maghatag nato kagawasan. Na siya. Ako bitaw sultihan ko kuan kana yung sakit-sakit nga kamatuoran bugo man kapadire ana na kadaghan naman ko naka kuan ana kabati i-post pa sa social media ay tanaw nako sakit sada pero this cannot change my love for you. Luag na yon, luag na yon. Hingwarta man kapadir, sige man lang kagwali di ang kwarta, wa jud kay humili nga di na nimo iapil ang slot. Siging pangwarta, parihara mo anang tanan dihang mga magsasangyaw ka ng mga pastors o mga pari, mga hingwarta. Ana, gipost po na sa social media. Ana, inigbasa na ko. Walang ka mahibaw, giunsa na ko paggamit ng mga slots. Walang ka kahibaw nga ako di ay sige sa kong palit og slots. Nagtuo kag nagsige lang kog sangyaw para kamoy akong papaliton. Ako di sa ko kapanghambog pero ubay-ubay sa kong mapalit sunan ka nang dili mo mino sa napo ka slots akong paliton kada semana. Kinsa man ninyo dinhi maka salin-salin so kinsa man ninyo ana be nga magsigig palit og slot kada semana. Okay. Challenge ta mo. Wa ko maingon sa noon nga parihasi gyud nga napo gyud ka slots. Usay sa 5 ra man siya akong mapalit labi nagminos ang kita sa dupa-dupa. Gamay ra sa dako mapalit. Pero madako-dako sa nap siya mataghapan madako-dako sang kita. Moabot sa napo sa moabot pagig 20 ka slots. Ang akong point is pasakitan kita sa kalibutan aron ta mo undang pero ayaw undang padayon. Kanang pagsukod sa anghel ngadto pasabot sige padayon pa ingka mura magkapoy na
tagahawak na manilisod ba ya ilakaw ng tagahawak ang tubig nya punan pag yung 500 meters lisod oy. Pero ayaw ka balaka kay diha niya ng imong kalisdanan anha nimo makit-i ang baha sa grasya nga mura na kag maglangoy. Unsa man ang taong maglangoy? Kasuway na mo langoy? Sige, di ba malunod yun mo? Og manggahi ka ba kanang gusto ka mo lakaw? Ang langoy lahi sa lakaw. Ang langoy igo ra kang mo paundayag sa tubig. Mas relax ang paglangoy kaysa lakaw. Pasabot magkalawom ang imong spirituality, magkalawom ang imong relasyon sa Ginoo, mag-anam jud kag ka-relax. Ito. Di mamumuto. Pero mag-anam kag supaks Ginoo, sige kang supaks Ginoo, mag-anam ginagkabati, kabugat ang imong kinabuhi. Mao na sunod tas Ginoo. Kamong mga nakabati diha, labi na mong mga online parishioners, daghan ra ba ninyo nag-stress na, apil na sa ning nanambong ron. Sunod sa Ginoo, ayaw pagsupak-supak. Kung naa kay problema, pangutan ang Ginoo unsaon ni pagsulbad. Kita bitaw karon do naman tay problema dire, labi na dihaan ng atong yuta diha. No, na maroy bag-ong development, di pala nako isulti pero sakit-sakit baya sa bugat-bugat pero ningon ko, ay Jesus, Ginoo buotan sa Ginoo ni tanan niya dili ni nato balihon ningon ani ay Ginoo unsay na mao'y buhaton nya dadon raman kita sa Ginoo, relax ra kayo kay dadon raman tas Ginoo sa pamaagi. Mao na atong iampo na unta kitang tanan dili unta tagiyahan sa kalibutan, labi na gid anang kwarta. Dili unta kwarta ang mag-guide nato unsaon pag-atubang ang atong mga sitwasyon sa kinabuhi, kung dili ang Ginoo, ang grasyas Ginoo aron masulbad ang atong problema unya malipayon pagyud ta nya duna pagyoy kabalaan sa kinabuhi.